matibay. Kahit sa balita, kahit sa kalingawan.
makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. Home radio time. It is now 7 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Kainibay! Kainibay! Kain sa balita, kain sa kalingawan. Kainibay! Kainibay! Kain sa balita, kain sa kalingawan. Kami mo dayag sa aming adahigon, umabatikot sa aming batikoson. O pati Arbonong Junior, o Bernie Bito,
O kaniya na ang mga gahi. Art Bunho Jr. Bernie Bitok. Ay, nanatulog! Kaya na mga humanay. Good morning! May buntag Mindanao, may buntag Visayas, may buntag Luzon, may buntag World, may buntag Netizen, may buntag ninyong tanan. Nobyembre 24 na! Martes. Martes karon, basta Martes, Tuesday gina ha? Kumusta ka, Gahi, Bern, Kilas King? Uy, mga nakaitom ta karon ha? Tata na. Basta nakaitom, puno sa paglaom. Dili ang kaugmaon lagum, dili. Good morning kanan na labi na sa atong mga sayo kay mang mata, sayo kayo mo duty, sayo kayo nagkayon, og sayo pod gakiyod. Good morning! Good morning, labi na rin sa mga taga-Hitagom, ug ganin takna-aber, di sa nato dugayon, kay doon na kita'y kanang mga gahi nga sitwasyon diya sa Hitagom. Miulbo ang inkwentro tali pulis ug NPA sa Hitagom, Misamis Oriental, ug ning taknaa mahinabi ta sa linya si Police Lieutenant Teofratos Pia, ang spokesperson sa PNP Misamis Oriental. Good morning, Lieutenant Pia, sir. Good morning, Gahi ni Bay. Good morning. Kagahi. Oh, sir, ato rin sugdan kaning ni Ulbong kaguliyang diya sa Hitagom nga nakapakugang sa katauhan, labi na kagahapon. Unsa man ginahitabo to, inkwento to o gisulong sa mga pulis ang kuta o ang NPA ang nanulong sa mga pulis? Ang nahitabo mo, ang encounter to siya. Encounter. Nagkandat o intelligence operation ang atong mga operatiba. Suban siya taho sa mga residente sa GP Lais, Barangay GP Lais, na dunay mga presensya sa mga armadong tao na gituhan natong mga CTGs, Communist Terrorist Group, Oho. nga nag-joke din na sa maong kabukiran, and then nahitabo yun ang pag nag-encounter between sa atong Sikan Mobile Force Company o ang atong Gitago Municipal Police Station o ang Libertad Municipal Police Station. Na nahitabo ang panag-enkwentro atong Sunday pa siya sa alauna imedya sa hapon. Then continues dayon kagahapon sa buntag sa alas 11. Oh, so hantod ba karon padayon ang operasyon sa lugar? Yes, padayon paghapon ang pursuit operation sa atong mga kapulisan dito sa maong area. Actually, gipahimutang na karon ang atong adunay mga nag-evacuate nga mga residente sa Barangay Pilais. So nagyo na yung mga nagbakwit. Nanay nag-evacuate nga mga residente tungod sa ilang kahadlok kung basi silang mapagan. Pero aduna na tayo mga daghan kapulisan ato na sa area. Giwantayan ang ilang seguridad. Nana sila na mag-quit sa mga sikbit nga barangay. Kanabang Barangay Pilais sa Hitagom, giila ba ka na nga kuan? Insurgency area? Wala. Karon lang kana siya. Malinawon ka na nga lugar. So para sa kuan, wala gyud ka na mga ingon ana sa unang mga panahon, sa mga unang katuigan. Apan karon lang nadunay na ispatan dito sa mga katawhan na dunay presensya sunod i-aksyonan dahil sa atong mga kapulisan. Any casualties on both sides, Lieutenant Pia, sir? Sa pagkakaroon adunay atong sa kagahapon sa buntag sa atong membro sa Sikan AMFC Mobile Force Company na nimutang sa Libertad na sa kakuan na dapisan. Naigo siya sa dapisan siya sa iyang walang kamot. Pero delikado ang sitwasyon, ang iyang kahimtang. Dili, wala. Sa bahin sa mga armadong grupo, doon na ba sa taho sa atong mga pulis dito, aduna po kuno papan dili na to adunay na igo po da pandili man nila makita kay ila makana siya dalhon. Labi na kung
kuan dalun nila na da aduna pod Unsang na unsang sila grupo, sa panik. unsang grupo ni sila o kang kinsa nga grupo kining mga armado diya sa Hitagom, Lieutenant Sir? Sa pagkakaroon wala pa ginamo na tiyo kay undergoing pa ang atong panag-istiga sa maong kung kinsa ka na silang ang grupo. So far morag ang ilang kuanis kung dili mi mga kuanis diri ni kan sa split kuanis sila na splinter ni sa side sa diri sa ining naglihok sa kabukiran sa somewhere in Iligan or in Lanao Sur area. Mga kasulod sila diya kay boundary man na siya o no na side kan pero wala pa nato na kung yun ang unsa nga sila nga regional committee na sila. Siguradong nalisang ang katauhan sa Hitagom tungod sa panghitabo. Unsa bay kasiguruhan Lieutenant PSR nga ang katauhan sa maong dapit dili maangin niining miulbong kaguliyang. Gipaningkamutan sa mga LGU sa LGU ug ang LGU nga sa Hitagom sa Misulitan ila nang gihitli. Ang nakuhaan apan aduna na kita yung mga kapulisan ang seguridad gyud ang priority nga gikuan karon sa labi na sa instruction sa atong provincial director si Police Colonel Raniel M. Balonis na secure yun ang area, ang mga civilian dili maangin sa maong insidente. Okay. Daghang salamat sa update sa maong panghitabo diya sa Hitagom. Amping mo diya Lieutenant PSR o ingon man sa kinatibuk-ang PNP o sa LGU Hitagom. Maayong buntag, sir. Maayong buntag po. Na atong mga amigo diya daghang kay salamat sa inyong higayon hatag kanamo. Salamat, sir. Thank you. Kulba na yun Oo. Nga first time na hitabo diya sa Hitagom. Unya kalit lang nga na yun anang klase mo. Actually, nakita nato ilang na nag-post na sa Facebook nga tao nagkaguliyang yung tao nang nasa barangay. Then, again, first time day, no? First time. Ha? Hoy, unang bungad sa ato ang gahi ni Bay. O ka, siyempre, para di kayo mo mahadlok. Pag history na putaan ng uban pang butang. Teka muna. Kasi nakita ko pagkaon ni Sulod na. Good morning. Asalan mga nagkapi-kapi karon dia. Good morning ka natong tanan. Ang atong text line diri sa guide ni Bay kuha pa niyo nakuha. 0915-582-5534. Ha? Mao na ang atong text line diri unya later ato nang basa ninyo mga kuan. Mga timbaya o inyong mga shout out diha. O mga greetings. Oh. So man pampagod vibes ata. Oh, ani. Stylist. Sabay tawa ng image stylist. Wow. Kanang kayo sa manggon na yung mga tao nga di kabalo ba kung unsay bagay nila nga unsay dating ito. Tuno pa sa una basta kay nakakuan lang mo na siya. Karon na yung mga image stylist. Basta nakatrahe di Buda. Pala nato ba nga? Naka-black t-shirt rata. Way siguro ba si iyapot ng style ani. Pwede mo ba naka-Amerikana pero nay bulak-bulak sa dughan? Ito mga nga style ba? Kay malukmay na ko basta ni flower. Gwapo ni siya kay sa balay ra sa nagsugurog dawat og kliyente. Aha. Tapos ang nakapait, nasindungan pa ni. Mo ba? Nahurot! Asin ang mga gamit tungod kay Mga nabaan. makinatanan. Nga. Pero tungod kay na may dole, siyempre, matabang man ang dole. Ang Department of Labor and Employment. Yes. Naman sila yung dole assisted program. Okay? Nagkanatabangan na ng duli. Labi na ito mga writer na to. Correct. So kitabangan. Oh. Gigrab ang opportunity. Karon na po siya ibalik og na siya karong shop niya. Bago lang, third place national winner siya sa Dole Assisted Program Group category. Mo ba? Di ba? Og kanipot siya, witness po ni siya sa akong karir. Close Kay nagsugod ba ako nga na-discover sa Barangay Konsolasyon nagsayaw-sayaw sa ilang programa. So close mo ani. Medyo. Di lang ako kabalo kung nabami kagahapon. Okay ra na nga okay ra kay na nga wa kay ni masabtan ko doon na mo kagahapon. Ang importante na amoy kaugmaon. Gahi, oy.
Bitaw din nato dugayon kini ato certified gahi kabay ug makauban nato diri ang ato nga usa ka sikat nga lokal si JJ Aisa. Good morning. Hi, G! Good morning! Good morning, Team Amiga. Good morning. Bloom. Sama na, walay tulog o bagong mata? Bagong mata. Bagong mata. O tanawa, di nakaitong po siya. Oy, kadyo lang, ato ning istoryan. So, tinuod yun dahil ni nga usa sa gyud ka sa nabahaan. As in, Was out. wala, wash out yun. Yes. Kay kadaplin di sa suba among balay. So, kato nga mga panahon na pagkita nimo nga wala na wash out na, wala. Borag gitakluban ka sa langit ug yuta ato mga panahon na. Tanan gamit, pangpamugas, hurot. As in, hurot gyud ang mga gamitanan. Pero before atong nagsendong, unsay mga kasagara ginabuhat nimo? Antayin to kwan, makeup artist man gid ko, designer. Then, para sa balay diri ang akong marag mini shop. Otong nasendong, nangaguba, nangabasa ang mga gamit. Unya, ni barog, Oo. ni tindog, Oo. mi bakod. Correct. Wa magpapildi sa kalisod. Oo. Sa kinabuhi gaaginod. Kaniron, J, kanang imong paggamit sa talento, kanang amo kang gi-feature karong buntaga, kay for sure, naapod diha nga mga sastre, mga naapoy mga talento. Pero kana bitong mo isla nga adiri ramang kukutob. Correct. Unsay nagtukmod kang Gigi Aisa nga kani akong talento kinahanglan nga ako mapuslan ug maka-inspire sa uban. Actually, ang love for the craft, mo gid naka-inspire sa ko ang ako siyang kanang gamiton nga instrumento o kani po akong talent nga i-share sa uban. Atong mga promising nga mga artist. That's why nga namugda ang among grupo. It's because nice man ang feedback, dagan ang gusto mo join sa among grupo. That's why nabutang na naggrupo ang Team Amiga. Team Amiga. Kaning Team Amiga, cool ba ni? Daghan na kay ni mga gipangsuportan ng mga beauty queen. Oh. Na sila gyud ang nag-guide. Oh. O grabe, mudaog pa gyud tanan. Unsay na kaning matawag nimo nga accomplishment isip usa ka image stylist. Actually, ang matawag na kong accomplishments as image stylist or makeup artist, kada bitawng happy kay ka nga daghang tao nga na happy sa imo, na imong natabangan, kumbaga fulfillment kay sa akong life. Dili lang lugar sa ingon nga na tsada ko og agi, tsada ko og kuan, dili man inana ang measurement sa fulfillment sa life. Ang ako is daghan kog na share, nahatag na ko or na-impart na ko akong talent sa ubang tao. Imong gigamit ang talento nimo, Gigi, aron nga mahawa sa kalisod. Aron nga mo haguay mo hamugaway ang kinabuhi. Giunsa nimo paghimo kana nga pinaagi kay kasagaran man good burn, no? Yung ani sa burn nga ay maura man ni kutob ko. Oo. Diri ramang yun ko. Pero ikaw, you push yourself. Unya, nga ni resulta sa paghamugaway asenso sa imong kinabuhi. Giunsa na ni mo himo, G? Actually, as kaning klase magud sa among trabaho, aside nga gain ka nga mo income ka, mo uplift ang life ang imong life. O, maka-income ka, makatabang ka sa imong pamilya, makatabang ka sa imong kauban nga mga makeup artist. Actually, ang akong gikuan gid sa akong kagalingan is to be professional in all aspects sa akong gabuhaton. Aside sa akong panginabuhi, sa ako sang mga higala o sa akong pamilya. So that's the reason why nga kung ikaw man gud tao, professional ka, tanan na siya nga mag-connect din siya, muhatag na siya og good nga feedback. Nagsugod ka sa balay. Wala say shop-shop. Sa balay lang sa ta. Meaning to say nga, pwede gid ka magsugod sa ginagmay. Correct. Of course. Og hanton nga. Ni dako. Ni dako. Kadyo lang, ning bag-o nakadawat sad sila og pasidungog sa Dole isip national winner sa group category. Unsa ni siya, J?
Actually, ang Dole, atong last 2 years ago, nag-apply mi sa ilang Dole Integrated Livelihood Program. Dayon grant ang among kuan with the help sa regional director nga si Geoffrey Soyaw, then nag-assist po sa amo si Glenford Labial, si Roy Casino, si James Busa, nga matagaan gyud mi og assistance. So nag-grant ang among 500,000 nga kanang livelihood assistance. Naka-add siya og kanang equipments, then nakatukod mi og shop. Motong nag-start na din nga nadaghan na din ang among business. J, kung ani, sa mga naminaw ron ba, tagay daw sila og kanang tips unsaon nga magka-kliyente ug managhan ang kliyente. Aber? Okay. Sa tanan nga mga inspiring nga mga makeup artists, designers, katong mga into events, actually ang akong advice lang yun, ang message lang para sa ila is to be professional enough lang yun. Dapat ang kliyente masatisfy. Dapat ang kliyente mo kana maganahan sa imong gitrabaho. Ora gid na siya ang akong gikuan din. I-love nimo imong craft. Dayon aside from that, dapat mo makatabang ka sa aside lugar nga makatabang ka sa imong isig ka makeup artist o sa imong pamilya. So, dili pasagdan ang kliyente. Dili Yes. pwede ang pwede na. Okay na ni. Dili siya pwede. Dili pwede. Kinahanglan ang imong kliyente mamahimo nimong promotion nga specialist nimo kadugayan. Sila naman sa mag-advertise din sa imo ha. Correct. Tama, sila din mo market nimo na yun, no? Tapos ako, isa sa kada kliyente mo gina siya ang imong i-set aside sa imong ikuan sa imong mind nga every client mo gina siya ang imong market. Daghan sa mga LGBT community G nga kana sikat man gyud na sila nang kuan, murag ilag yun ang strength ba? Oo. Talent yun na nila. Unya unsaon man nila nga ma-maintain nila ingon ana nga klase nga image, no? Ilabi na sa komunidad sa LGBT. Unsa imong matambag alang nila nga nagsugod nga lisod, grabe ang ilahang paningkamot, unya bitaw murag wa pa sila nakakita og bunga sa ilahang mga gipanlimbasugan. Actually manggod ang newly bred manggod nga mga makeup artist karon sa tong syudad kay kana bitawng dali ra kay sila mo atras ba sa trabaho bitaw nga kanang Dali mapulaan. O dali ra mapulaan then dili nila gay kuan nga dapat ilagin i-love ang ilang craft nga dapat ilang ipakita sa mga tao nga mao gid ni kanigid ako so dapat siya i-develop. Unsa nay napundar ron ni Gigi? Kana. Gikan sa pagba. Gikan sa wa. Actually, na aside lugar sa isa sa akong dream o sa akong fulfillment ang kanang shop nga mo gitukod karon na nasa may kagalingon nga balay. Oh! Pak. Unsa pa? Sa pa. Dayon na ang nagpa-eskwela na ako akong sister, graduate na. Wow! Akong ginikanan na tagaan na ako og mga small business. Wow! And aside from mana, ang pinaka-biggest gid ako nga fulfillment is kaning akong team, akong mga kauban nga member is na tagaan pud ako sila og Panginabuhian. pangita. Dabi G, sa kabisi sa tanan, kumusta man ang love life? Wala na yung love life. Agay! Mga nang lagi na. J, ayaw. Ako, J, usa ka journalist. Ay ko ilara ang istorya, ha? Ay ko ilara. Asa makita. Parang sa panahon, wala sa love life kay pandemic. Okay, pandamay nga pandemic. Ipapipilang. J, asa man ka makita, asa ang imong shop, unsaon ka pag-contact? Naami sa MH Del Pilar Street na ay Eclectic Image Fashion Studio. Then mag-contact ako on Facebook. Pwede rin sa Instagram. Pwede na po kay Messenger. Pwede na po kay PM. PM is the key.
Yan lang. PM is the key. Kami magpa-stylist sa gumin ni Art kay wa magin ni Art ani. Sa kay bagay na mo ni Art ani. Kani, last question. Mausap pa ning naong ni Bernie? Hoy, actually si Bernie handsome ka na siya before. Kay ilang niya na. Before. Karon di ay. Paano pa siya? Karon di ay dili na di ay. Ha? Karon di dili na. Ay, nakulitis din nga na ni Bernie. Magsayo-sayo pa na siya sa mga events before. Nawa? Jay, napatay mga kagahapon sana, Jay. Nakalimot na mga ugo, Jay. Ay, wala. Ay. Wala. Dalihan mo to ba ni Jay? Wala. Ito, Jay. Salamat kay mabuhay mo dia. I-regards mi sa tanan mga Team Amega. Cool ba kayo sila? Pag sila yung muhandol sa mga Events? mga beauty queen. Pag Team Amega ang muhawid, atras. Kadagan ng kalaban. Gigi ay sa Certified Gahi Kabay. Oras alas 7:13 na niya natong mga gahi nga balita. Yan na ang mga gahi nga balita. Gipabakwit ang kapinyatos ka pamilya tungkol sa pagbaha sa Barangay Suarez, Iligan City. Dihang ni apaw ang Nunukan River o ni Boto ang buhawi sa lugar. Temporary na sa evacuation center sa Barangay Hall ang mga apektadong residente. Arestado ang sa kalalaki na maling shabu sa Pinikitan, Kamaman-an, Cagayan de Oro. Suspect nga si Teresito Abriol nakuhaan og 50 gramos nga shabu gagang kantidad og 350,000 pesos. Ginakop sa ang unong katawsod sa drug den sa Barangay Carmen, Cagayan de Oro. Gila mga suspect nga sila si Florentino Dalisay, Jory Mark Estanyol, Michael Caballero, Jose Saladin Gallego, Maria Jolino Haboni og Joyce Lago. Naaktuhan sa mga pulis mga suspect nga nag-drug session og nakuha og shabu nga balor 68,000 pesos. Dakpan sa kapulisan ang usa ka Hakob Hunggayo laborer tungkol sa pagpangawa sa Indahag, Cagayan de Oro. Suspect dugi ng wanted sa kapulisan. Ginako pa sa kalalaki tungkol sa pagpangdagmal og binuhing hayop sa Valencia City, Bukidnon. Suspect nagatuwa og kasong kriminal or kasong Animal Welfare Act. Dunay piyansa nga 20,000 para sa temporary yun niyang kagawasan. Og gitangtang sa kapulisan ang volleyball og nets og basketball ring sa Barangay Konsolasyon, Cagayan de Oro. Kay sige dula-dula ang mga batanon nga way social distancing. Pwede daw makadula kung na ay PPE. Aw. O gani tagna atong balikan ang sitwasyon sa Hitagom, Misamis Oriental. Makauban nato sa linya si gahi nga Mayor Loloy Mogot. Mayor, good morning. Kini si Art Bonok Jr. o Bernie Bitok. Good morning, Mayor. Good morning, Art, and gimingaw po ko ni Bernie. Bitok-bitok. Mayor, I miss you to. Mayor, murag dugi na may kakapilya sa imo ang buntag sa tanan. Mayor, dugi na may kakapilya sa imo ang munisipyo. Mulagi ang supar sa pagkakaroon mura og wala naman ng kuan. Wala nang kaguliyang diha, Mayor, katumiol mo tong Domingo o kagahapon. Kumusta na nga itong mga residente labi na sa diha sa Barangay Pilaes? Supar karon kagahapon noon tinuod gina na inkwentro talay sa mga pikas og sa atong military og nainigani na samaran o sa kapulis og wala ko balogon sa poy sa pikas. So anang mga orasa mga alas 11 kung di ko masayop sa buntag og so far na area gud ang mga tao tungod sa hadlock og nakuha nato kagahapong adlaw evacuate na nakaron sa mga evacuation center sa 5 ka barangay. Ang LGU karon ang gatiman sa mga namakwit nga residente, Mayor Mugot, sir? Yes, mura og nagabinan gid mi sa pagatiman sa atong mga katawhan, atong i-akomodar og i-suportahan sa mga pagkaon, atong mga katawhan nga i-evacuate mga hapit mo 400 ka tao ang mga kapamilya ang napigtuhan atong oras. Ubay po na ibang. Kano sila pwede makabalik sa ilang tagsa-tag sa kapanimalay og mamahimong normal na ang ilang dagan sa kinabuhi dan dapita?
Wala pa ko'y update sa kapulisan, although wala naman siya ko'y kagubot. Ang uban gani murag medyo gahinahinay na, pero wala po na mo itugutan nga makabalik sa area kung walay go signal sa atong mga kapulisan. Okay. Nakakayang salamat, Mayor Luloy Mogot, sa imo nga update. Regards sa inyo duha, gilingon ako. Mayor, murag mas lamig daw ang kape diya sa imong opisina. No problem, no Ay, problem. Kapit lang anytime. Daghang salamat, Mayor Loloy Mugot sa Gitago, Misamis Oriental. Amping permi, Mayor. Oras alas 7:17 na. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Mga kagahi, mga ginikanan, ilabi na to nga doon ay mga anak, nga mga hamtong na, mga teenager, paminaw mo, o pukawan na sila, papaminawan ni na akong istorya. Mga kagahi, ilabi na sa mga gaedad, o 18 pataas, o mga senior high, o katunaan na sa kolehiyo, o may graduate lang di pagdugay. Sa legal nga hiskutanan, kamo nga hamtong na, o angayan nga mahigbata. Nga doon na kaway papel alang sa pagpalambo sa ekonomiya ta. Gamita intaw ninyo, mga batanon ninyong kusog ug talento. Aron sa kausaban, kamo may maitampo. Ipaglaban ang inyong mga damgo. Ay salig kung unsa ray itunol ninyo. Aron di kamo magpalimo sa gobyerno o magpakiluoy sa ubang mga tao. Kamo mga batanon, paminaw, kamo ang paglaom sa yutang sinaad. Pagkugi kamo og ayaw pagtinamad. Ipakita sa Facebook o ka sa TikTok nga kamo dili lang pulos pakatok. Apan malambuon nga kinabuhi, mao'y inyong gipakigbatok. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Kami mo dahil sa aming nadahigon, umabati ko sa aming batikuson. Oh, Pati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok, kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Alas 7:21 na, nagbabalik po ang inyong gahi ni Bay Kauban ng Hilas King Bernie Bitok-Bitok. O ginyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Before nato ipasulod ang gwapo kay nato may galang ma-interview karon. Inomdamin ninyo kung magsikwati mo, ayaw kalimti tistingin ninyo ang sabroso chocolate. Kamigen's finest chocolate. Nakatilaw na ka ng atong nasa Zoom di. Ambot lang, ato ning patilawon may gala. Kabalo mo kaning sabroso chocolate, purely made of pure cacao. No added preservatives and additives siya and no other ingredients but their standard qualified cacao. Mo nang lahi ra gyud ang lasa ning sabroso. Maka-improve ni sa blood flow sa og brain function, maka-improve ni sa mood og mga symptoms sa depression. Busa kung magsikwati naman lang mo, sistingin na, sistingin. Gahi nga balita! Sistingin na ninyo ang sabroso chocolate available sa tanan mga pharmacy o mga supermarkets. Ito na.
Puro mag nag-reunion na sa tani. Mga issue sa Bureau of Customs ang atong istoryahan karon mga igala. Oh. Labi na nga bago ang ilang information officer. Lah. Kulba kayo may gala. Familiar kayo. Batanon pa kini. Oh. Available. Pero di kaya po kumuto nga di ni kailangan og Biramax. Kailangan kaya po ni kauban nato ang Public Information Officer sa Bureau of Customs karon waylain si Angelo Andrade. Report. Morning, Burn. Morning, Blackburn. Good morning. Good morning. Good morning. Angelo. Salamat nga na ako disgahin ni Bay. Di ko makadilian na imong mga tao diya. Ay, Good morning, Angelo. Kumusta? kumusta, Brad? Anthony. Okay lang, okay lang. Isip. Giningawan ako sa inyo, ha? Oo, reunion. Reunion. Isip, bagong information officer sa Bureau of Customs. Ato pa kita una. Kumusta na di ay ito katong nahitabong ito na intercept nga more than 2 million worth nga ukay-ukay nga gikan sa laing nasod nga misdeclared. Actually, katong nga mga ukay-ukay, sa atong balaod manggod, bawal gining ukay-ukay. Katupong na-intercept nato, misdeclared siya. Pasabot, kung mag-import manggod kagikan sa gawas, katugikan to siya sa Korea, kung mag-import ka, bago na mabot din sa Pilipinas, kinahanglan ka mag-declare, mag-file og goods declaration. Pero kato siya, gideclare siya, dili ukay-ukay. So, misdeclared siya. So kibali lahing na item ang gi-declare ato pero actually okay day which is bawal sa balaod din na. So asa naman turon siya, Angelo? Actually karon na pa siya sa atong warehouse, no. Pero once mo issue na og kaning destruction order si District Collector John Simon, pangsunugon gyud to siya, ilubong nga kinahanglan ma-distract siya kay sa balaod pod sa Pilipinas. Actually dili lang, wala lang kini siya ka-implement, pero kining mga ukay-ukay delikado man gud ni sa health. So bawal gyud, basically bawal gyud mag-import og ukay-ukay. Actually nahitabo na to dili ron ang Pilipinas labayan nagbasura kanang ukay-ukay murag karaan og kay. Alang ay branded man sad lami masakay mo lakaw nga branded. Mahalon. Pero kadto lang, klaro nako. So mean to say, kung bawal gyud ang ukay-ukay didi. Anong nagkadaghan? Manong daghan may ukay-ukay, asa man na sila nangagi? Tinood yun, no, actually magod sa kining Bureau of Customs, no, ang atong sakop nga port of entries, Port of Cagayan de Oro, Mindanao Container Terminal, Port of Iligan, and Port of Osamis. Pero daghan pag mga port, mga private ports nga dili gyud nato gakabalan kung asa, no. So sama ra na sa droga nga naagya po'y makalusot tungod kay kining mga daotang elemento na magipaagi nga makapalusot og mga illegal nga butang. Pero if ma-intercept ni sa Bureau of Customs, i-confiscate yun ni siya kay kining ukay-ukay in the first place, bawal yun ni siya. Bisan pag dili misdeclared, ha. Bisan pag dili misdeclared, kung ukay-ukay ang i-import gikan sa gawas, bawal yun na siyang ukay-ukay. Okay. So unsa man ni ron nga? So sa lakto na pag tanan ni atong nakita nga mga ukay-ukay, so Illegal. technically illegal yun eh. Walay legal nga ukay-ukay? Technically, ha, sa balaod na, ay balaod na nga bawal yun. Igna lang na yung writer di ako. So kailan may galing kay ngani nga ma-intercept sad kasagaraon sa man eh kung kay basig karon lang tasugod ani ato lang ning istriktohon tanan. Basig pagkaog man na po kapoy man. Unsa man na para medyo may mo nang kay I'm sure mo nang nakalusot ni siya kay siguro na nila ayaw ron Lunes. Istrikto kayong Lunes. Dito na sa mga Miyerkules. Nabay mga anak. Actually, yun ang ginahimo sa Bureau of Customs. Ang pinaka-importante yun nga ginahimo din sa Bureau of Customs is intelligence sharing. Dili lang intelligence sharing sa PNP, PDEA, o other government agencies mo, yun ang ginahimo. Aside sa ukay-ukay, last September pa lang naka-intercept na putag more than 90 million pesos of illicit cigarettes, kini mga smuggled gihapon nga cigarettes. And kini siya na-intercept ni siya tungod sa intelligence sharing sa mga ASEAN countries nga dunay customs administration. So, apilaan ni ang Pilipinas, so intelligence sharing ang ginahimo. So once mo alert na ang atuang mga higalang ASEAN countries, ang atuang customs dinhi mo i-check yun na ang mga kargamento kay i-alert man nila unsa kini nga container van suspicious ni siya. So pag abot na din sa Pilipinas, thoroughly i-check yun na siya, dili lang x-ray, intrusive yun na ang himuon para i-check one by one kining mga kargamento kung doon na ba ni illegal. Mo nang katong daghan kayo mga 90 million pesos na that's really a lot nga illicit cigarettes ang atong na-confiscate
nga nisulod din sa port of entries So sa sama, Northern Mindanao. Angelo, gubaon day na siya. Gubaon, sunugon. Nana. Yes, i-shred gyapon na siya kay illegal Karon, man na. what happens kailangan now mo walay sa makinabang ani nga mga butang kini na confiscate sa Bureau of Customs, but na exception ha. Dili kini mga sigarilyo sama kini mga sanina na exceptions if naay mga tragedies, kanang mga bagyo, pwede mo request ang mga agencies nga i-donate kini siya kung magamit para ng mga sanina. O di Kung, mas maayo kung ata matuto nang ang mga i-donate, sanina, no? Pwede mo request ang uban agencies nga i-donate siya. Amo So, ni Bureau i-donate, of Customs is also pinaagi doing that. sa mga tindahan sa okay-okay. Angelo, napaisa ka ng, na-intercept ninyo. Pero, there's no face. Walay nga, walay naong, walay ngalan. Oo. Ang katong nagpa-ship ni Ana, unsa may himuna na, silutan po to, gukdon yun to hantod nga madakpan, o masilutan. You know, Sir Art, is really the sad reality, no? Kay kung magpalusot ka og illegal nga butang, dili gyud na pangalan sa nag-ship ang ibutang. Kumpanya ra man gud na nakabutang nga consignee. Ang kasagara gyud ana mga dami, dili nimo malakag kay sayop ang gibutang nga pangalan. Ka mga consignees na sa mga household consignees mo nang aminado ang Bureau of Customs nga lisod gyud nilakgon kining mga gapalusot og illegal nga butang kay consignee ang gibutang, ang consignee pod household lang nga pangalan nga ibutang. Di dayto mao pagtan-aw dili mao. So muna sa ang lisod gyud sa lakgon, but muna si Bureau of Customs is really relying on intelligence sharing kining mga alert orders para ma-intercept nato kining mga illegal nga butang. Adi dapat pa ngayon ilang Facebook account para may profile pic. Mga... Uy, kadyon lang. Basta na daw nasa Bureau of Customs kay kwartahan daw kay gana bay. Kwartahan na kada ang ilo. Wa pa nagparakit gani ko sa imo di ba kay para mga kwarta ko. De, isa po na ni, Angelo, kaning naamoy gibuksan karon ng customer care center. Oo. Para kang kinsa man ni o para asa ni sa mga shippers na ba na o katong mga importers? Actually kining customer care center, one-stop shop ni siya sa tanang Bureau of Customs services. So apil na importers, brokers kanang magpa-accredit dito na siya moadto. Kanang mga dunay mga parcels nga dunay concerns dito na siya moadto. So basically one-stop shop sa tanan Bureau of Customs nga mga services. Moadto lang sila sa customer care center, doon natay mga customer care centers officers nga mo-attend sa ilang needs. So basically mas streamline ang services sa Bureau of Customs. Mo ni siya ang priority program ni Commissioner Ray Guerrero gyud nga tanan ports na sa Pilipinas nga doon na gyud dapat customer care center labi na dinhi sa Cagayan de Oro kay district man ta, meaning kita mo'y gahawid sa Iligan o Samis MCT. So medyo dako-dako siya, dapat na gyud customer care center para maatiman po niya itong mga stakeholders sa Bureau of Customs. Murag swerte ang customs nga ikaw gihimo diha aron nga information officer. Kay murag sa tanang nahimong information officer diha sa customs sura ikaw ray kabalo mo tubag. Taon sa may feeling karon nga ikaw na mong ga-interviewon. Lagi no na. Ako lagi nang gignan Ina diha si collector nga maayo ang nga ikaw ang gipili kaysa ako dugay na ko mga customs sa balos-los para interview mga binugok raman tong uban dito. May gani karon kay you make sense already. Oh, ha? So congratulations kanimo Angelo Andrade uga. Kagayat, ambot lang kung after pila ka toy ingana pa bagyapon ka fresh iyang naong nga nasa sa customs. Basta ayaw lang pagpa-jundis ha kana maghilo-hilo na ang imuhang kwintas. Ana, I mean, always remember that you are their public servant and do everything for the people, no? Dagang kaayo ha. Thank you, sir. Unya, first baya nimo ni nga media guesting. So kinahanglan kami okay raman mini Bernie og kanang samgyupsal. Ikaw, Angelo Andrade, mabuhay ka. Dili lang kini kay ang katapusan, dili kinang katapusan nga ikaw ano amo mahinabi bata. Really, we want also to become part and parcel of the real change nga mahitabo labi na diya sa atong Bureau of Customs nga usab challenging nini kay ang Bureau of Customs is one of the top 5 nga most corrupt agencies sa Pilipinas. Nga hinaot mausab kini ang imahe mausab og labaw sa tanan sa katawhan kamo mas masaligan. Tinuod na Sir Art, no, I hope katong campaign ni President Rodrigo Duterte nga every week ga-announce siya mga corrupt officials. DPWH, BIR, Bureau of Customs is not spared also. So I hope nga makontinue ni siyang ingani nga ginahimo ni President no kay tungod kay para mapakgang na gyud ning korupsyon. Si District Collector John Simon is always saying sa mga empleyado nga we have to be honest and truthful tungod kay ang bisag piso nga collection karon importante kayo kay ang
gobyerno nagkinahanglan og kwarta para mo palit og vaccine. Kung saan na to pagpalit og vaccine ug wala tay kwarta. So dapat naagi tay kwarta nga makolekta. Ay, tepa sa, Angelo, since na mo taas sa inyong koleksyon, timani nga atong programa nabuhi pinaagi po sa mga tambal, ha? Ina diya si kolektor nga mag-order ka namo aron ang programa nagahi ni bay magpadayon. Daghang kay salamat ka Angelo Andrada, Public Information Officer sa Customs 10. Grabe. Alas 7:32, gugmang giahak na. Una niya na natay bag-ong panawagan sa gugmang giahak. Alright. Oo. Standby. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. We've all been hurt by words before, so before you post, think about how your words might affect someone else. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano dili ako maskama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Alas 7:34 na gugmang giahak na. Una ka magugmang giahak diya Bern. Diyan lang Kaya kayo, kanihal unsa kay ni bugat kay ni nga naay nag-PM kanato mga kagahi. Palihog ko tan-awan ninyo o kamo nga wala pa diya sa Facebook, tan-awan ninyo kini nga video nga gipadala kanato sa atong programa, ha? Kani usa ka bata anak kini sa in town usa ka yano kaayo nga kabus. Ang inahan si Janine Cristel Paig ug ang naay medical condition ang bata Bern. Ang iyang bata no kanang ang iyahang gawasanan sa hugaw dili dito sa lubot. Oo. Kundi diya sa kilid. Gibangagan lang unya naay kuan kanang ilahang sauranan ba. Ginatawag nga kanang drainage pouch. Correct. Oo. Ang kanisya nga bata 7 months old pa lang si baby Madison. Mga kagahi sa ato ang mga kagahi tabang mangayo kami hinabang kaninyo kay kanin si baby Madison nga 7 months old pa lang nagkinahanglan og colostrum bag. Muna siya agan ka ng murag silupin na murag muy musalo kilid. din. Kay supposed to be manggod operahan ng gini siya pero after 1 year pa. Oo, so napa siya mga 5 months pa nga mag-agwanta pa in town ang bata na nga sa kilid siya sa iyahang tiyan nga magpagawas sa iyahang hugaw. Correct. Mga kahigalaan, mga kagahi, paminaw, no? Tabangan nato ni siya kay kanibayang colostrum nga bag, mahal-mahal. Unya, daily nini mo gamiton. Correct. Naagani diya sa kanang parmasya nga tag 2,000 kapin ang kada usa ka bag. Usa ka bag, 15 ra ang sulod. Okay. Karon, no, cute kay nga bata. Manawagan mi ninyo kung kamo na ay malumong kasing-kasing, mga kagahi, kinahanglan nato og colostrum bag para sa 7 months old nga si Madison Paig. Og after 1 year, manawagan po ninyo nga kanisya tabangan nato nga maoperahan. Malay ninyo sa inyong pagtabang kini nga si Madison Paig karon 7 months old pa lang inig-abot ana mga 40 years from now mahimo dai ning presidente sa nasod tungod sa inyong tabang. Balik kanimo Bern sa imong gugmang giahak. Ito na po ang ating gugmang giahak. Ang sumpay sa itong gugmang giahak serye.
And Lito is in the house. Lito, how are you doing, brother? How are you doing? So, how far? So far. Why are you not around yesterday? Why are you absent? So far, Monday time, I'm very busy. Come Mhm. from 7:30 in the morning, napakusbara dan, awa na ni mabas. You're already late, huh? You're already late. Very late. Yes. Oy, mga kagahi, ang atong gugmang giyaki atid sa atin ang Biramax Capsule. Mas gahi, mas lami. Na, sige pa. Sige pa, B. Makaanak yun. Ang Biramax Capsule makaboost sa immune system. Antioxidant o anti-aging supplement. Kamo diha nga sige trabaho, stress sa trabaho, na mga gipambuhat mo ng pag-uli, hago na kaayo, mo nang si Mrs. wa na gid niya mapansin, mo nang kailangan mo og Biramax Capsule. Palipaya po na inyong mga asawa. Sige ramon taon mo focus sa trabaho, kapoy ka paabot, kapoy. Asa rin kagikan nung kapoy ka? Ayaw ka balaka kay kaning Biramax 100% all natural herbal capsule. FDA approved. No side effects, safe and effective. Kung namang galing side effect ani, ang side effect ani, ang inyong asawa, lami na kayo, sige nagngisi, sige nagsmile, lami na kayong luto, lami na ang timplada sa inyong sabaw, wa na'y pagod ang inyong mga nilutuan, parta ka labing na kayo. Mas sweet na samot iyong asawa, magselos na ang inyong uyab. Oh, lami ay. 269 lang ang promo price ani, duha ka capsule na ni mga kagahi, ha? Busa palit na. Uy, karon ng Sabado na ba nino? Sabado Biyernes. Sabado na. Ang atong grand draw sa Blue Energy. Busa, ayaw na mo paglangay-langay, apas na mo karon, basi na pa mo'y ticket nga wa pa nahulog, or kung magpatubil pa mo sa mga pipila ka mga adlaw, patubil na! Kaysa matag 200 o sa ka raffle coupon, o na mo'y chance makadaog og 1 million pesos! And now, ladies and gentlemen, Lito, what is our quote of the day? Quote of the day this morning. Yes. They're gonna go. The greatest marriage are built on teamwork, a mutual respect, a healthy dose admiration, administration, admiration, and a never-ending portion of love and grace. One more. One more. The greatest marriage. Yes. Marriages. Butay is. Is marriages. The greatest marriages are built on teamwork, a mutual respect. A mutual? O say mutual? Mutual. Ano mutual? Kana sa mga mouthwash to. Mutual respect, a healthy dose admiration, and never ending portion love and grace. Oh, ang last na ginako lito kadto ng love and grace. What does it mean? Elaborate. Ang maayo daw nga greatest kape man na. Great taste to. Greatest marriage. Ang maayo nga panagkuyog sa kaminyoon. Ang panag-usa. Ang teamwork and what is mutual kanang mutual kanang i-mute nimo aron dili siya mo play. Never ending na walay putol ang portion sa gugma o grasya. Kamu na i-adjust. Dear kagahi. Mo man din ang pangalan, no? Sabi nung nasumpay na ako sa... Wag ko, grabe yun akong paglipod sa akong mama. Nga dilig yung tinuod. Nga uyab ni Andrew. Misya akong papa, nagduda na pod. Pero limod yun ko, nga di na tinuod. Nabantayan mo ni Papa nga murag na daw changes ako. Lahi na daw kong nilakwan, murag daw ko gabakang.
Lain na daw akong pamanit. Nagduda si Papa nga, murag di na gid ako virgin. O ganiya, ang Haitubu! Pa, mulakaw na ko pa. Amo ka pa ingon na sad? Testing Nami special nga meeting pa. Testing dag lakaw bilakaw mga duha lang kada pa. Testing lakaw bilakaw. Oh, tanaw. Sa problema pa. Ano man imong linakwan nga moran mga nanay ka sabod. Mo naman gina ko nilakwan pa. Otro galing pa ha. Oh, moran nanay ka tangag permidaan. Murag gaduda ko imong panit na mala oh. Pa. Murag na kag Napasig nakalimot ka pa nga wa na tay lotion. Mo nang malas ya. Tanaw mong panit oh, murag na katong mayor sa Gitagom. Usa man mo mga kipansulti pa oy. Murag daghang kay ka mga bebe hawiran ako imong kamot bebe. Oh, mainat na oh. Kaduda na galing ko nimong bayhana ka ba? Nakayuyab no? Papa mino ragul pa bi. Tanan man gyud panit pa mainat man Oh, gyud. mura na siya tirador. Habog na kainaton. Pa, ay ragul pagtutuan ng mga istorya na pa bi. Kabalo, di man ko na sa tinuod pa. Kabalo ba ka anak? Una pa ko nimo sa duyan. Mura gyud di na gyud ka virgin galing. Pa, mo naman gina ko nilakwan pa. Oh, sus mo? Mura na gyud pido-dido loy. Ang sana makaday? Usam na nilakwan sa kuan pa. Usam na nilakwan sa virgin. Ang linakwan sa virgin kanang kimpi ba kay mulakaw day. Kanang murag wa pa gid siya na ihi ra gyud makaagi. Tanaw na imong linakwan. Nagduda galing ko pagpungko nimo matagak na di na kamutong. Kasi pagtanong mo, yuya? Di na kamutong mangihi day. Pa, samo kayo ka pa. Pagtugan sa tinoday, ay kung pa ko alawis sa tong aplido ha. Kabalo biya ka imong inahan, gidala ko na sa altar, virgin yun na siya. Pero, wako kabalo, pero wa man siya ginalibat iyang mata. Tinood na virgin na nalibat day. As na day sa amo, day di man kakalibat day. Samo, bagin ninyo mo. Mo po nagisulti sa ako ni mama kagabi eh. Tapos ikaw, kana si Andrew, nga akong kauban, wala mag... Sa tirod anay lang, nachismis kaya na siya nga bayot kay wala maginasay ko ano eh. Hinayon galing na sa mong opisina. Hinayon, kabalo biya kaya na, lalaki biya kaya po. Nabiya sa armas. Kasi sundang na imong sakuban. Sa tinod lang, no, ako guys siyang kipakita sa kong panty. Giluod siya, ay. Kasukaon siya. Asa gisuka? Ang ubos. Wala lagi. Nay one time, nagtitistingan ako pa. Nagbika-bika ko siyang tubang. Wala, uy. Katulgan regaling ko. Amo gibalhin? Dito sa sala. Tapos ato mi sa kwarto. Akong gibika-bika. Wala gyud. Bisa kipag gihubol lang gud ako kung panty. Akong gitrapos yang nang wala gyud uy. Wa gyud. Wa gyud siya naipit. Ngano naon sa naman imong panit gyud? Wala na tay lotion. Namong ginamaligya sa ako So ang abi na kog lotion to, engine oil man dayto. Kasunog imong panit. Mo na nga yan. Pero engine oil pa. Kabalo ba gyud ka pa nga ako, ikaw Knights of Columbus ba ka? Si Mama pag yun kay Legion of Mary. Hindi na naman tos Master Poopy. Di kalagad ba yun mo sa simbahan, pa-promise pa. Ako nagyo ko'y kahadlok sa Ginoo ug ako wala gina sa akong panghunahuna ng mga ingana-ingana. Karon pa lang galing nagstorya ta, luod gyud kaayo gyud ko ganay. Murag din ako mailad sa imong linakwan day wa na gyud. Wala lagi pa. Kanang lalaki ipatubang na sa ako na laki day kay basig masagpaan ko na tawa na. Susway problema gyud pa. Ako siya patubang sa imo para mo suti. Basta ako pa di gyud ko hilig anang mga ingana mga binastos na mga butang. Andrew. Kasakit ba si mong sing-sing, Andrew? Rilo na, Rilo. Rapig ka, Andrew. Ay, nagpapalabian ang Biramax. Din mga hapdos ng punato.
Agay, Andrew. Ay, nagpalagdiya. Kay, gimingaw na kay kunimo. Andrew. Pantay lang yung kagad ba? Nakapantay na magiging si Papa nga ni Mala na gini akong panit. Anong itumbo nga ito imong office mate yun nga muhaplas no nga engine oil mo itong inahatagon? Malay ba na ako? Agay, Andrew! Andrew, ayaw ko ihandos sa haligi. Ayaw. Wala man tagag ihandos. Mo galing nagsuggest ko. Dugay ka, ayaw ka. Agay! Akong ingka na tumbali mo, Andrew! Ay, Andrew, kachut lang, be. Ipka sa Andrew. Ano man? Kautoton ko. Uy, lady, hindi ka ba ganyan? Uy, Andrew. Gusto ba ni Papa nga? Gusto ni Papa nga. Matubangi daw ka sa iyahado. Unsay mo atubang? Gusto niya nga maila ka. Saman, amino na nato nga natay relasyon. Ay, kalay man ka. Dili man ka. Ipakita dito nga ka na friends na ta. Tapos, ignalan dito nga ka ng medyo bayuton ka. Nano sa tani nga isyo eh. Sige na, good. Sige na. Ako di ka mo sugot na tabunan ako ni. So man, ignala, ato ta sa balay. Tapos, ay lang ikipaglalaki, ino na ako ang burag babayuti ka. Tapos, i-deny yun nga friends ta. Friends yun beta, ha? Ay, si. Andrew! Panangit mo doon sa... Andrew! Mayong gabi, Col. Pa, mo ni si Andrew pa. Mo ni daw na? Sudah kayong gabi karon do? Do pasaylo ako Col kay kanang nalang traffic mo tapos na magana nipir do bastos kung tawanan kagatubang atubang kasama di kagapanipir. Ka panipir dai. Oh, asa mo gikan? Pa mo na akong giingon pa nga si Andrew pa. Di wala gyud may relasyon ani pa. Ano nagtaksi man mo baga buti rin nga man mo yung mga kwarta? Col nay racket diyan may Col mo na nakataksi ko Col. Yeah, baho lagi mo sabon. Among nasundan Col kanang ahinti sa sabon. Mo nang pagsulod namo na limaw na danog sabon Col. Mao gining sabon na ng 3 hours oh. Lagi oh. Master lagi kay ka Col. Gistoryahan na pud ko nila ni. Wala man Col. Gusto lang gyud Col nga bagong ligo lang yun. Do lingko do. Col di na ko maglangay Col. Ay di na maglangay. Pa, ayaw sa luka pa ba? Lingko do yun. Gihatod raman ko niya, pamulakaw na ni siya. Col, di na ko maglangay, Col. Asa ka? Col, asa ka pa ingon? Col, dili Col, kanang mulakaw. Asa ka? Col, wala igong oras, Col. Bahay ko ugma, Col. Asa nagsagpa ugma, Col. Nang luspad kagahi si Andrew. Nakadagan siya guway samad. Ug murag nahadlok yun siya nakakita sa akong amahan. Ang problema, ginateksan ako siya, di siya gatubag. Naunsa ka to siya. Di ka na-discourage siya na ako. Kami mo dahil sa akin ang dahigon Umubati ko sa aming batikoson Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok Kahit iba'y
57-52 na. Marife Martinez, good morning. Ikaw sa mo ni Ma'am Joy Diaz sa Canada. Nada mag-birthday yung sister ba ito mo? Nada siya pag-greet. Mo ni si happy birthday Marife Martinez. Sa Canada. Happy birthday. And more birthdays to come. Jenny Macapobre Gabrines, good morning. Maribel ko siya. Napay nag-birthday. Happy birthday sa akong kambal na anak na si Jonah og si Judith. Adili, Jonah Marie, Asmin, Faith, Bolotolo. Ayan, happy birthday. Siyempre atong station manager, si Ma'am Gizam. Good morning. Good morning. Brother Burns, grabe oy, pingis man gid mo di oy. Morning gingon nga tana matagan pamiguan. Nagulat ra pon mi basindeng na mo offer sa amo pon. Nga mingon nga drill lang mo Brad. Amo ning hatag sa inyong 2 o 3 ka oras. Extension sa 93.5. Mary Hope Delphine Del Rosario, good morning. Hello ni Jong Labis. Nga grabing ka paminaw. Clifford Mihila. Marian Pardo, good morning. Good morning. Gikan kang Teresa Sinajan. Barangay 25 Garcia family at Zoara og Kabanday family. Gina, Lani, Maho og Paco. Mga certified guy, Dibay. EJ Parofaldino. Kita pa ni sila dire. Basa sa nako ni mga nasa text line B kadjud lang. Sige. Good morning kagay. Grabe na akong katawa diri. Shoutout ko sa mga anak Broccoli og Junjun og Sakobana nga nag-drive og taxi from Makanhan. Good morning din na Sir og Sir Art. Shoutout din na kay Sir Teddy Tagarda sa VV Security Agency nga certified kagahi. Na naipikto, mao na ipikto sa side effect. Ano? Morning mga kagay, minami uban sa akong baby princess nga nagtahi, unsay gitahi ma'am. Good morning sa Mandala inyo. class na 2020 Philippine Air Force. Good morning kaninyong tanan. Kuya Bong Rodriguez sa Riverside Eagles Club. Kuya, good morning ni mo dia kuya. Ay, good morning Salamat. mga kuya. Kuya Joel, good morning. Uy, ang nalalta uniform sa Eagles. Oh, mo datong sulubon diri. Ha? Sige larga. Sulubon na to dire. Sulubon na to diri. Per hour ana 1.5. Lebron Espada, RJ Espada. Daghan sila Espada. Kana si Espada, tigun sa na ni-spar siya. BW Emilio Tumala diya sa Bohol. Muki Godines, good morning kaninyong tanan. O katong maabtan pa nato sa atuang signal. Uy, nagpagawas ang kuan no. COA. Top 10 highest earning cities in Mindanao. Siyempre number 1 ang Mega Davao. 10,301 sa millions ni. 10 million lugar. Ang Cagayan de Oro second yun dito sa Davao. 4,000. 4 million. 4 million. Okay. Adi, billion. So na 4 billion na siya, billion. 4,000 kuan man na. Kuha na, top 10 highest earning cities in Mindanao. Ang Davao na ay 10 billion. Cagayan de Oro, 4 billion. Zamboanga, 3.8 billion. Jensan, 2.6 billion. Tama no. Butuan, 2 billion. Iligan, 2 billion. Tagum, 1 billion. 1.6. Balay-balay, 1.5. Valencia, 1.3. O Pagadian, 1.2. Siguro, sulungon na to ni nga mga syudad para mamalit sa ito mga tambal. Mao. Ha? Mao ni. Ana. Kulba kayo. Top 10 highest earning cities in Mindanao. Davao. Cagayan de Oro. May dagang kwarta is Cagayan. No? Kwartahan yun niyo. Mo siguro nagyang ilugan yun na magmayor ka dali. Pero layo, 10 tapos 4, 3, 2. Layo. Adi dako mo kayong Davao bay? Mao galing. Ana. Nya, gahi po ng Davao. So mo na kwarta, mo na maglilo. Konsihal na mo paksi, konsihal. Sa mga imo tong kuan ang hagit nila nga sa 2022 Bernie mudagan lo ka konsehal. Uy, sabad Ha? Magunsa man ko diya. Labor po na si Attorney Chubasco. Kain niya, may po din siya nga. May pa, so mo diya, paghilo mo. Muto, bitaw nga pag... Ilo diya kang ma'am
lit daing habla nagtanaw. Amo na ang inahan sa kanunay panabang. Uy, get well soon na Maring Rosana Esparcia. Okay na, makagawas na ron. Ha? Makagawas na. O yan, si Ang Kuya... problema, ang watcher, Si Kuya may Eugene. naglaban na po ng ulo. Si Maring Rosana, makagawas na. Si Kuya Eugene, magawasan pa. Naibira Magdre pa. Kuya Papa, naibira Magdre. Mas yun yung kailangan ninyo ba? Pero kayo nang gipost akong asawa ba yun? A wifey isn't a girl who just smokes and has sex with you whenever. A wifey is a woman who motivates you and makes sure you are not sleeping in life. Wow. Mo na yung asawa. Mo din ang asawa? Pagkayan yung ka nga, di ka masipyat. Para di ka maslip. Di ka madanlog. Di ka madasmag. Sa mga asawa na to diya, good morning. Labi na kang attorney. Attorney nga, unsa, Jenny Aplinger. Good morning. Attorney! O sa tanan mga mag-asawa karon nga nagsakay karon sa kanan nga front seat nga waiting ugay. Unsagod mo god. Uy, di ba ni? Normal sa magtiayon ang kanang naay mga bikil because it's a lifelong adjustment. Kay magsuon gani, magbikil, kamo pa nga managlahi mo, dili mo blood relative. Paminaw imyat oy. Si imyat nga maglamula mo maganahangan mo dahil basta nga ng topic. Ang ato, mag-invite sa sunod ka ng mga marriage counselors. Pwede. No? Sa ito ang programa. Kaya nga noon, in this time of pandemic, gamayng bikil ang mga asawa ron. Labi na katong mga panag-asawa na anad nga wala dili mag-uban sa balay. Karon nga nag-uban na nang gawas. Kanaday bana day nga mangihi nga di makashoot sa bowl magsami-sami ang ihi sa kuan. Awayan dayon. Kanang ang toothpaste, ikaw mo pislit sa tunga, siya gusto sa tumoy. Tapos hilig kay dito naman rin ang imong asawa day kung maligo dito ipang sablay yung mga panty dito sa kuan. Mga damak. Ang medyas bisag asal ay panlaban. Ayaw pa man na-discover. Kay sometimes, ang kanang katuigan, actually, mura man ang kadugay. Pero kung imong gingon naon, pag pandemic na, mauna. Pero di kayo nato na sila kanang unsaon kayo, kanang ipakita kanang the challenging life. The challenging part of marriage life. Kay basig si Ma'am Girlie noon apyak ani, di nagaganahan na noon kayo ni stylean eh. Ha? Sir Bernie Apyak, diya sa Ipunan, good morning kanyo. Wala tayo igong panahon, magkita-kita na po kita, magdungog-dungog na po kita, hangtod ugma pohon, susamang takna, susamang istasyon, timaning ang katawan nga dunay gahi ug ligdong baruganan. May maitampong kalambuan sa atong katilingban, kini ang inyong sulugoon sa kahanginan. Art Bonhoc Jr. Kung napingis mo sa mong programa, iampo mininyo matag-adlaw nga tana madungagan ang among mga oras. Hinumdumi nga ang bana nga gahi, sa uban di nagyud. Muling kini si Bernie Bitok-Bitok. O kini ang nag-inusarang Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing.